lang para 4 quarters. Last baller of the night. Yo, everybody make some noise! Shout out dahil sa tanan nga natin karon. Kadlaw na pero nagyapon mo diri. Yo, papakay yung galingon on time eh. Ito venue. Asultos na buwa. Ibusikong dahil salamat. Sa itong mga tropa, Iloilo, Bohol, tanan-tanan, Leyte, Tibok, Visayas Division, shout out yung tanan, o Surigao. O sa mga ni Battle sa 1 minutes day, shout out yung tanan. Yeah! Sa akong wala! Yo! Make some noise for CJ! December Records. Sakon to! Gikan pa Surigao! Nakabase sa Cebu! Make some noise for Gustav! Yo, Gustav, shoutout Surigao Street Clothing, Serve League, Nilang Katay, Asylum. 1 week preparation game. Pasalog mo, Gustav! Si Jake, ikaw na yawan. Mga sa kwintos, daw si Gustav, ilan niya una si CJ. Yo, minuto tanan! Round 1, CJ! Para quarters, medyo wak imong giatbang how ironic ikay ganahag beef pero nganong ikay nalanlan kamatayo ng resulta sa gidakong nimong kadaugan imo kong mapildi dakong kalipay sa gamay nimong kalibutan o mubura kag kalipay estilo pinugos aron inyong joker walay makasulod nga goal bisan magpaka-soccer kay buhato ng tanan para maapil sa Ubixin gatuog welcome dita pareho made from Hong Kong among vaccine Hong kira that's what I mean no organiko produkto sa kalsada naaan kog street pharmacist sa kadaghan sa akong butika no ni damo kapit og ligon para ma-champion wala nagpaka Kevin Durant ako ang next Durant nga mo champion tawagan nga Elaine Durant mao ngayaw og kumpiyansa di mayano ni nga apeliduha ako ang naayran sa apelido pero makadagan kag una di gali ko kapugong sa imong arte lami ikang tamakan sa sobra nimo ka itom akong sapatos may mahugawan kung storyaan na kay panit mapuno ka na og lait ako ang cheap version ni Vicky Bilo kay dit suhon ng tigag panit nakita na ba ang change murag wala may kausaban sa sobra nimo ka itom murag nilungaad nga nakalimtan bisag usaon pagpakalimpyo yagit gihap og dangatan bisag magpaka-fresh look murag uling mutulo naman ang luha literal physical na lang tika para mutulo dugo di lang kay luha disguise ra akong pagkanirdo para way makita ang evidence di malalis din ang pagdaog bisag tangtangon pa ang lens kay balwarti nako ang ubek kay balwarti nako ang ubek ay kumpiyansa kay balwarti nako ang ubek yeah shit kay balwarti nako ang ubek ay kumpiyansa kay balwarti nako ang ubek di alyasan ko ni balwarti nako ang ubek di ko mahadlok di alyasan ko nilagaw way kaluoy di makonsensya maong di ko musurigaw lain-laing kagianan pero kung na kumulahutay sa babaw pasaka among abante murag jiway padung siraw kay loyal ko sa akong city kay loyal ko sa akong city palihug uli na si mong probinsya layok sa yang kwarta dublipliti kay patay na niig uli sa ila time Yo! Tinay! Week ka magpa-hype. Siya daw si Elaine Duran. Beats din siya sa mic. Yo! Rapolo, ayos ba? Dili ayos, pero sa pagbangga lahos. Kay last week, gikan pa mi 1 minutes ni Iho. Maong sa pangandam kapos. Pero si Bossing, since last week pa ni na dedo na, so obviously, di nakakaharos. Murara kag majority nga biktima sa AJK. Gibatay na kabos. Mong angay ilubong, kay wak ni pulos, mong nag-andam kudong, ug lubnga ng ayos, ako mismo ang nagkabot ug pagkalawom, mo ihinungdan maong, akong pangandam ubos. Oh, napildi na gani kag 1 minutes, samot na sa 2. Kay gadait na kong sugod drone pohon manginahanglan kong bakos. Premyo, I can make money sa streets, pero di nilimos. Tukon rata ka hangtod, ang color sa imong panit mura nag-usa ka gatos. Ako kage, pero di ni Chavit.
kay Rasengan akong the moves. Dili ni malas sa imong round, kini ang round sa imong malas mong diretso ka malaos bisan sa FB. Baka mag-post og pangmunggol nimong style sa kung world di kalapos. Kay sa modernong approach, imong kwenta wala na kwenta. Murag abakos. Isa reality, layo ra tag force. Bisan imong ipugos, bisan magdala kag measuring cup sa ako, dili ka takos. Mao na ni, abi na akong bangos, dada eto ginamos. Kay Kengkoy ang pagka-predator, murag logo sa lakos. Kengkoy ang pagka-predator, murag logo sa lakos. Oh, babad na ko sa battle. Pero from Tagalog to Bisaya in a week still intricate. Aking ideya sa pagtira hindi committed. Murag friends with benefits. Ako direkta mo atake. Ikaw direkta ka untae murag human centipede. Kung insulto ra imong alam choice sige tawag ako nga baboy total. Lamon sa ako ning CG feeds. Dili spoon feeding akong bound. Pero ang kontra magnanga. Feeling kaayo nga banga, klaro kaayo nga sa eksena nakisabay ra ka. Huna-huna Di porki unggoy kas larangan bay kay mananap na ka. Ganto, CJ! Game. Magpakanaan ning way lamoy, magpakaaron ingon para magpakanaan ning way lamoy para magpakanaan ning way lamoy, magpakaaron ingon. Magpakanaan ning way lamoy, magpakaaron ingon. Shit. Magpakanaan ning way lamoy, magpakaaron ingon. Ikaw man ta akong gisabon nganong ako may nani mahong champion murag pedeya galawan kay sureball lang pagka set up. Igo bisag di mo pull out daghang upset sa akong set up maong sit down na lang boss. Kay gikan pabiya ka nagpa-BP, gipugos pa jud pa appeal mo demanda gali ang mami, kay murag Nobita versus Damulag pero lahi nga version sa salida. Kay lagi ako'y Nobita pero nganong ikaw may giyan murag kulata. Dili sa tanang oras silumon ang imong mayano-yano tipan ko kinsa pay kalma mao pay grabe ka delikado sakto timpladas mga tira kung ako na ang muluto putla na lang tikag ka mo total kuwang makasatudlo kuwang makasitudlo mang ayaw pagpakahawd magkatagdugo sa south pwede man mo sabay sa flow pero lumuskas akong bawd Gustav pag sindikato kay bangan suwayan daw nato mo palag tagaan tamog senaryo nga sa inyong utok mo tatak game. Nadiri ang Medellin cartel sa unahan bantayan daan ayaw pag hinambog imong dungog tutubras inyong silingan kay bugo gaplastar pa lang ka dugay ra kong gasugod obvious na ba among lugar ang dispute na kuog sunod hanoy akong dagan bisag wala ga Carmen makaatbang ra kog gahi kumutan-aw na kog sa amin damay apil GF kay kusog madamay ni sawayunon sa kadakos akong bunal pusi magsyagit tawag gagkatmon dugo nimo kay magdanaw unang haya sa pagpanaw dagag suga sa imong lamay ingan na kumuha tagkatinaw gi suroy nati ka sa norte isu roy pa jud sa south creepiest akong buhaton mga gagahi kay manimbaut ako tinuod nga game changer imposible nga mahadlok timan igikan ko inayawan anad akong nga mamarok parok. No! Gikan ko nilamon sa 1 minutes the best ang flavor pero boss bitin ko sa dessert it's just a piece of cake sir. Katong gituslog ka sa ngalan og acid, duguan, imong nipis nga figure, from azul, kay na pula, ning litmus paper. Way palag, gipakaulawan, gilubong sa mismong duaanan, ang pagkatunaw ni mus acid ang ilhanan, nga di ka bulawan. Mga Cebuano dismayado, pati amigo walay plano palitrato kay na OP ni dinhi nga sin murag NBA free agency karon walay mo pick aning si Jerry Milin. Iban sa kang insanity pero how ironic ikaw silin pero no overdose sa ascorbic. Gipadaplin ra ka sa taga Iloilo nga apprentice kung sa anatomy ibase tinai ka lang sa gilid murag appendix. Abiyat-biyan ako na dire kay genius lang taon. Ang lawas obvious way kaon sa gig study niya serious ang naong. Gasukbot tawag eyeglass pero ang image sa batin real talk awkward in town kay unsay pulos sa antipara kung wala kay kalawmon pero maestro daw ni nabalitaan ako nga nasa mga students pag abot sa lyrics kaso sa kultura galapok-lapok raning nerdo nga amaw sa imong kababaw makabaklay ang itik mao nga katong mga tinudloan nimo
klaro kaayo nga dili kusog way lami kung muspit kay matik na nga banga gyud ang hinulma gikan sa nerdong putik. Sa batal ninyong boards ningon ka, murag upaw, di ko mapugnan. Uy, original. Alay palakpakan, bag-o kaayo nga linyahan. Sa mga duwa nga Bisaya, murag kaunom pa na ako na madunggan. Murag kaunom pa na ako na madunggan. Mao nga, bisan magsampungan imong eyeglass imong itsura, imong utok walay tago, gikopya nimo ang nangupya. Bugo, bakas bugo! Okay? Last 2 minutes, mao'y syagit sa announcer. Speaking of basketball, pirmibiyan ning starter. Star player man ang meet from your head to toe. O pag i-jump ball, magpasab na kay gihangak na di ay to ayaw lagi pugsang mga butang nga dili jud para imo nga apil ra ka og battle rap para mapagawas ang pagkaimo. Mapagawas ang pagkaimo real talk. Usakas na kung rason nga nung sawayon tas manilinyo kay kung naay usakas na kung rason nga nung sawayon tas manilinyo kay kung naay battle an professional murag naara ka sa inyo mo kami na lang ang mo-adjust murag maikog naman minimo. Jan Leo sunod battle silang sa dito na lang sa inyo. Sunod na nga battle, dito na lang. Kay sunod nga battle, dito na lang sa inyo. Kay sunod nga battle, dito na lang sa inyo. Kay medyo nawa ko sa akong linya. Di gawas na pagka-freestyler. Maong dire karon mo ni makagukod. Murag disaster. Sige, freestyler na tanan. Murag first time na akong gibuhat. Pero karon ninyo makita. Kisa man jud ang paugat. O, gami mo rima akong tima. Murag pildi inyong timbra. Kay grabe kay kung freestyle sa ingana mong ulata. Maong dili ka mo, di ko maikog nga nagpakita kung freestyle. Kay klaro kayong deserving. Maong dire karon murag grabe kay kung rhyming. Ingana, isa may makabuhat dire. Mo freestyle o paspas. Sige, tagaan pa tayo multi. Sige, maong diri karong disaster sa imong mga igo maong ayaw pagbugo-bugo murag sinuwat na kay dono pero dili nakasaksi si Jan Leo sa asa nga freestyle nga duwa ako kaya mugahi murag buaya tawag ka si Beast bro dili ko Jimmy Rilin ako ang Westbrook maong ikaw ang matuok ulakos lagi kay grabe ka buayas duwa bro sige ako padayunon inakuhuman na ang time ingana ko muhatag di ba okay ra kayo bay maong dili ko maikog kung anong ni freestyle ko pero wala ko na started ingana ko ka maayo unsa man humanon ba tani ayaw murag nalingaw naman ko maong dire karon bisag igo ka bisag mutuktok pag simba ka murag di ka madawat sa simbahan sige igo dire mga para na kung undan na ay unlan basing ganahan na ka matulog asa imo ka isog murag ganahan og bit para grabe kayo ang tingog isa ganahan diha mo tapik kay ato na ning dayunon inala ko kung ako na kay ato na ning pahuwayon time bugo Yo! Next event daw to sa amo ang venue. May ingon aning joker nga banga. Ato na lang des inyo para dili ka mawa. Akong paputan ni galit. Dini ka likay inig tion, di ka kabantay inig tion bisag milyones pag-ipon CJ you cannot pay attention. Mao nga bay, wa kay palag sa kalibre ni Gustav ayaw sig pinamay kay pungkol ka. Sa gun bars dili ka kasabay. Kini rapid na mamatay. Kaysa maigan sa kiliran. Pero swerte gyapon ka CJ kay naay hesuyam. Kaya diba gikan sa GTA San Andreas, imong pangalang na-create, gigamit lang nimong CJ para feeling gangsta ka sa streets. Tikasan. Pero what more could I expect? Kaysa reality check, walay mo kursog duwa og GTA, nga di mo gamit og cheat. Pero sige, ikaw na si CJ, ikaw na ang bida sa duwa. Pero kontrolado ka sa kada click, kay ako ang nagdagan sa duwa. Yeah, ako si Architect! Ang nagdagan sa duwa, yeah, ako si Architect. Mga CJ, imong pag-abante sa bracket, dinhi mahunong. Kay magmarka ang akong 3 murag jersey ni CJ Macolom. Kaluoy ni CJ Macolom. Kaluoy ni Dudong. Ang CJ si Bak, Chief Justice wa nay corona. Abinilag sa turna nga muda og ka pero perting bugu maong ang dula ni CJ Perez kay na Colombia. Nagbaliktaran is 1 minutes. Walang kaayo ko kaundan basta murag mangin ani tong iyang ibang buhian. Kapos niya, kupas niya, pasok. Uy, bag-o kayo sa dalunggan. Pero sige, akong sundugon, labon press ko pa.
baliktaron ako mismo ang imong pangalan. Ang CJ mahimong JC, pero di ta kaampuan dili ka si Jesus Christ bisan malansang ka sa kung barang mapukpukan. Kinsa sunod na kong kabraket, siguradong mapunggutan. Ako'y pakiun sa pagi sa matching, basta kay King Kong kusungguyan. Hala kaluoy sa sa kay King Kong kusungguyan, hala kaluoy sa kalaban. Basta kay King Kong kusungguyan, hala kaluoy sa kalaban. Sa kung pasikat na initan. Sir Leo, Sir Tata, tanawaan yung bata o, basa na kayo, angay na ni Ilisan. Agyo! Alexander Gustavo! Gustavo! Rapolo! Fourth battle of the night! CJ versus Gustavo! Pangano balik! Shout out silang duha, gikan pa ni sila 1 minutes. Last week day, UBEC City represent, no? Judges decision 5-0, advancing sa tournament. Gustav! Shout out Gustav. CJ. Judges. Yo, J, tres para. Shoutout mo dapat TV. 3 rounds, first time. Pero shoutout sa Krista Easy. Big shoutout na lang Dabad FB. Laro naman, 3 rounds para kay Gustav, props kay CJ. Yo! J Black. Ang iboto si Gustav. Fighter man si CJ, no? Nindot na niyang lines, pero wala niya matulog tarong si Gustav, eh. Ay, kan gitu siya punchline. Shoutout din kay Paisa, Chikik, si Charles. Later, tanan na nabasin. Pero para ako si Renzo mo champion. Yeah. Yo, Aris, mandaw. Gustav akong gibutar, grabe si Gustav. Iya mga linya, makapapak dito kung pero shoutout ako kay CJ. Fighter niya siya kay pabinarihan ako. Tayo. Dalam dapat ay 1, 2, 3, Gustav. Kay ang performance si Gustav, grabe. Pang flip top na yun. CJ Corona. Gustav, 3.